Mga ginikanan nga na problema silang mga anak, dubliha inyong luhod. Ay na sig pangasawa. Nausab sila, wa man. Unsay dublihon niyo ron? Luhod mo ron, luhod. No. Luhod mo sa Divine Mercy, luhod mo sa Santos nga Rosario kana. Dako kay nag-impact sa inyong anak. Amen? Nagkakita sa inyong anak ron nga niuli lag ni kaon. Ah, magampo kog dugang unya. Ay no. Ah, imong i-curse imong anak, di na maayo. Imong i-curse imong asawa, imong i-curse imong bana, di na siya maayo. Unang i-bless imong baba. Kining akong baba, Lord, words of life. Nakita kasi imong anak nga tapulan kayo, mga anak, no, salamat kayo na kugihan kay mo mukaon, no? Kugihan kay mo muuli, no? Kung tingkaon na, no? Lipay ka ko, anak. Ayaw ninyo isulti ang di ninyo gusto. Ayaw mo, tapulan ka. Anak, musamot ka tapulan. Gahi kag o. Musamot ka gahi. At tinuod dili. Ay na anak, nahumo kay kag o, no? Ang imong mga pulong matinuod man na. Ining uli ninyo sa inyong bana, nahubog na, ina. Ay kanimo, darling, masantos ka unta. Muna na ha? Hoy, nig-uli ay na magpamalikas. Unsa na inyong kuanon? Mga anak, masantos. Unta mo, no? Una nga, unsa imong problema? Na problema ba kasi imong pamilya? Na problema ba kasi imong anak? Activate your faith. Dugangi ang atong debosyon. Dugangi atong pag-ampo. Dugangi ang atong pagpaubos.